When in fact, ang Roman Catholic Church, sa ilang giklaim nga sila ang true church, di man na nimo mabasa balik sa Biblia, kaya dili man na kinaiya sa Biblia ang pagngalan. Claim lang daw ang simbahang Katolika nga ang simbahang Katolika mao ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Isa man di atong paklaimon sila na 18th century lang na himugso or 18th century lang nag-exist. So katong nag-claim ato ang paproybahon. Kaya na may giingon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon o ang pagpamatuod duha ka na ka managlahing butang. So buot ipasabot ang tanan na ay katungod sa pag-angkon apan kinahanglan nga ang kadtong nag-angkon muhatag og prueba. Mo na ang 36 to 60,000 Christian denominations sa tibuok kalibutan puros nag-angkon nga sila mo ay tinuod nga iglesia ang gitugod ni Kristo apan dili sila makahatag og igong ebidensya sa ilahang pag-claim. Kumusta man ang Iglesia Katolika nga nag-claim sab nga siya ang simbahan nga matuod na gitukod ni Kristo. So ato ang balikon pagbasa ang kasaysayan kay isu man pug kaayo nga magkutlo tag mga dokumento nga iya ra pod sa simbahan Katolika kay basig moingon sila nga bias man na. So mogamit tag mga libro nga dili mga bias o sa kalibro nga walay gidapigan o sa kalibro nga standard ang buti pasabot generally accepted. Gi-accept siya dili kay tungod kay nahimong tinuod kung dili gi-accept siya tungod kay nagsulti siya og kamatuoran. Okay? Sumala pa sa Grolier Encyclopedia Volume 6 page 106 nag-ingon Catholic Church Catholicos Universal General term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Lain pang kining libro, Encyclopedia International Volume 15, page 520 nag-ingon, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Lain pang tawag ining libro nga ato ang basahon kay basig moingon sila nga ay duduha ra man na kabuok libro kay lahi biya na sila sige biya na sila og kung sa ilaha pa is padaghanay kung sa sitas pa kinahanglan mamulak imong sitas pagprueba nga kuno kanang iglesyaha iya sa Ginoo. Okay, dito sa The World Almanac in Book of Facts edition 1999 kini latest ni actually napagi 2000 napagay sa kalibro is 2014. Every year man nagagawas ang ilang mga libro. Okay. Roman Catholics, traditionally founded by Jesus who named Saint Peter the first vicar. So, ang simbahang Katolika nag-claim o niya ang kasaysayan nag-ingon na kanang gi-claim sa Iglesia Katolika nga siya ang gitukod ni Kristo tinuod kana kay pag moingon manggugta og facts dili opinion dili haka-haka mo ni siya ang conclusion sa tanang mga evidences nga ilang gigather o niya naghimo sa konklusyon at kanang giangkon sa Iglesia Katolika tinuod kana nga sila ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nyang sumpay pa ni Pastor niya dili man na mabasa sa Biblia mo ni kadaot aning maong mga punduka ano man kay kung Biblia ka lang bisan lang ilahang pundok wa man ang basa sa Biblia 70 Adventist Church wa man ang basa sa Biblia. Unya pagkahuman na ay ubang mga pundok ka kuno ang pangalan sa ilang iglesia nabasa kuno sa Biblia apan dili proper name puro na common name ilalang giangkon amo ni karon angkon-angkon mo nagiingon nga ko mag-angkon ta kinahanglan prebahan. So kumusta man ang Iglesia Katolika dili ba mabasa sa Biblia ang iyang ngalan kay si Kristo wala nagtukod og ngalan nagtukod sa iglesia nganong mo ang manyanganli ang mga iglesia nga iyang gitukod tungod sa hinungdan nga kabalo siya. St. Matthew chapter 24 verse 24 to 25 nga sa umaabot nga panahon daghang mga tao mag-angkon magbitbit sa iyang ngalan ug angkunon nila ang tanang mga butang nga iya ni Ginoong Jesucristo mo nang wala niya nganli pero wa nagpasabot nga nagpabilin nga way ngalan ang iglesia nganuman kay gitagaan og katungod sa atong Ginoong Jesucristo gitagaan og otoridad ang iyang simbahan gitagaan niya iyang simbahan otoridad sa pagtugot o pagdili kung unsay itugot sa yuta sugot ang tagalangit kung unsay idili sa yuta idili po dito sa langit mo na ni atong First Vatican Council 1869 to 1870 gitagaan og piho gitagaan og official name
ang maong simbahan nga kaniadto ginagbitbit lang og descriptive tawag anang description lang, descriptive name. Catholic Church, Church of Christ, Church of God. Daghan og ngalan ang simbahang Katolika kaniadto. Apa ni atong 1810 to 1870 gihinganlan officially, gitagaan og ngalan officially ang maong simbahan aron dili maklaim ni bisan kinsa nga kining simbahan na mao ang iya ni Ginoong Jesucristo og ang maong ngalan One Holy Catholic and Apostolic Church. Unya basig maingon na pod sila nga diha pa pagngalan mao pay pagbuto simbahan Katolika, mali kay ang Pilipinas bitaw ulahi naman ginganlan nga Pilipinas pero wa nagpasabot nga diha bibuto ang mga isla ang nasod Pilipinas sa diyang diha sa ginganlan. Kaniadto ang Pilipinas sa wala pa nahinganlig ginganlan sa Fernando Magallanes og Las Islas de San Lazarus. Pero pag abot sa tawag ining kuan, pag abot sa katawag anang conquistador nga niabot sa Pilipinas, gihinganlan ni og Las Islas Filipinas in honor to King Philip of Spain. Pero wa nagpasabot nga diha pay pagngalan, mo pay pagbuto sa maong gitawag og nasod og mga pulok. Sa samang pagkaagi, ang pagngalan officially sa Iglesia Katolika ni adtong 1869 to 1870 wala nagpasabot nga mo pay pagbuto simbang Katolika, nag-exist na sang daan o lahi na siyang ginganlan. Sama sa usa ka babaye nga nagbuntis og nanganak. Sa naapas taguangkan, wala pay official name ang maong gitawag og bata. Pagawas na diha paginganlan. Wa nagpasabot nga diha nag-exist ang bata sa diyang diha pa pagbutang hatag og ngalan niya. Apan nag-exist na sang daan bisag wala pa sa gitagaan og ngalan officially. Same simbahan Katolika, nag-exist ng daan, naglungtad ng daan ngano man kay ang iyang katukuran nagsugod sa panahon ni Kristo. 33 niya ingon ni Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sugikan sa iyang pagtukod until now, nag-exist ang maong gitawag og simbahan o kanang simbahan na officially ang iyang ngalan One Holy Catholic and Apostolic Church o ang iyang special mark is Roman Church. Nganong Roman Church man tungod sa hinungdan na ang pangulo sa mga apostol nga gitudlo ni Kristo nga mo'y muhalili dito niya dito nag-opisina sa gitawag og Roma. So bakak nang giingon ni pastor nga ang iyahang basis nga dili kuno true church ang simbahan Katolika tungod kay di daw kuno mabasa sa Biblia. Wa pod na sa Biblia nga kung di mabasa di tinuod. Wa pod na sa Biblia nga nagtudlo si Kristo nga kung dili mabasa sa Biblia dili tinuod. Kana nga pagtulunan imbento ng tao usa kana ka human or man-made doctrine na kanang dili mabasa, dili tuuhan. Giimbento na ni Martin Luther ni adtong 1517. Muna tingala ko aning mga higala nato nga mga di-Katoliko, especially ning pastor sa Seventh-day Adventist Church gipanghambog nga gituman na mo si Kristo niya pagkauman dito sa pagtulon ni Luther ni sunod. So bantay-bantay ta mga higala maigsuon na kay basig malinglat ta sa ilahang mga malamatong pulong nga ilahang isulti din sa kahanginan. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.